Hello mga idol, maayong adlaw. So mao dinhi ang ganap kagahapong adlaw diri sa amuang barangay gym sa barangay Lanaw nga kung diin adunay gipahigayon nga pagpanghatag sa grasya nga tag 3 kilos bugas nga humay diri sa among barangay. Ang nag-sponsor sa aning pagpanghatag karon mga idol mao kini sila no nga si Frank Dyer of United Mega Cure from Texas, USA. Kauban siya mga team no. Og ingon man ni Bishop Dr. Joy Bindoy of the Minister of God's Sufficient Grace Ministries Philippines. Kauban usab sa iyang mga team. And of course, inabagan usab no sa tuang mga kapulisan sa lungsod Samuel Boal o mga barangay officials dinhi sa barangay Lanaw. And of course, ilabinagayod no sa amo ang maabtikon og matinabangon nga konsehal sa among barangay nga mao si konsehal Rinaldo Delicano. Salamat jud kayo nimo konsehal nga buotan og kugihan kay pinaagi sa imuang pagpaningkamot niini naapil gyud ang atoang barangay Lanaw sa nahatagan og grasya. So salamat kayo kanimo konsehal. Og ingon man no sa mga nag-sponsors kami manghinaot nga bubuan pa kamo og daghang mga blessings o grasya sa Ginoo aron na daghan pa ang inyong matabangan. So salamat kaayo.